What do you mean addict dong, Pons? Kana ganing bago pakakita siyang sumol na dagway, nya ganahan na ka makakita balik niya dayon? Kana gang feeling na dili ka ganahan matulog or dili jud ka matulog kay you want more of the person? Ay, ikaw na ang tagi. Super tagi! Bitaw, if wala pa kasuway bay, nindot na siya na feeling maadik ang person sa atua. Now, if wala pa kasuway, darang tips. Romantic love is a natural addiction. Yes, chemicals sa brain na literally maka-addict sa atua sa person. Mauna, mura tagbuang basta in love. Lagpas na kita ginabuhat ba? Kani siya ng mga tips, dili ko ni mga mugna. Based na siya sa Theories of Behavioral Psychology by Dr. Antonio Borrello. Number 1, always leave him wanting more. Imo ipabitin ba? Now, miski unsa pa kanindot ang inyong experience, dapat kabalo ka mo stop or mabuo nimo ang date or a conversation. Buhatan ni siya pag mag-peak na yung date or maglami na ang storya ba? Mo-stop na yun ka para mabitin siya. Magpangita mo sa mga butang pag mabitin ta. Mura pagkaon ba? Kung makatilaw kag lami, unya pabitino nimo, manghita na ka anak, mag-crave na ka. Dapat ikaw ang muen. Ikaw ang muen sa convo or muen sa inyong date. Ikaw ang na-eye control when siya undangon. Kanaging point na grabe na kayong connection, grabe na kayo ang chemistry ba? Ang kuwang na lang magtsula na mo, stop na yung ka. Sa Bisaya pa, palawaya sabay. I know, lisod ka na siya buhaton, labi na ganahan ka sa tao, but you have to stop para sure na ma-addict siya nimo. Number 2, be the best person for him or her. Kanang maka-feel siya ba na special siya pag uban ka? Kanang happiness na sa imo ra makuha? Kanang feeling niya na you are the one? Now, saan mo na dong Pons? There are 3 things. Number 1, use his or her name. Isulti gini mo iyang panganbay. Ang ato mong brain bay, mo involuntarily response na sa sound sa atong name. So, if makadungog siya sa iyang name, igtawag nimo, maka-feel siya na close kayo mo. Murag familiar nimo ba? Murag family, gani? So, gamita iyang name or iyang nickname. Instant feel good o closeness na siya na feeling. Labi na pakapina nimo pagdaig. For example, Dong Pons, lamian nimo lips, oy, lami kay kit-kiton. Rar! Example na ha, inana na mga moves ba? Second, prolonged look of love. Kalagi makatutok na grabe ka in love. Study shows by na prolonged eye contact between two people can increase the intimacy. Ma-increase inyong attraction sa pagtutok lang. Katod yung pinaigat na tanaw bay, kanang I want you look ba? So tangtangan na imong muta o nya tutuki dag pinapilit. Ingon pa nila, your eyes are the windows to your soul. Third, smile when you are around him or her. Pag smiling mangud ta, mugwapa o mugwapo tag samot. So every time you smile, mo think siya happy ka tungod niya. So mubaga sa diyang atay, ma-happy sad bay. In love ni mo og samot. Number 3, ayaw sige og text. Ang rason ana bay kay kung sige ka og text, labi nagwalay hinungdan, mapulaan na siya nimo. I have a separate video how to make someone fall in love with you using text. Please make sure you check it out later. Labi na og bago pa mo dating. Ang idea magudaan na is to make him or her miss you more. It will make sense if tanaw nimo ang video o nya mo subscribe ka sa akong channel. Subscribe na bay! Number 4, allow him or her to pursue you. Pagukura gamay. Pag ma-establish na bay na naamoy chemistry, kunya feel nimo na ma-inlove na siya, atras ka gamay, pagukura sa ba. Ang sayop manggod sa atua, kay grabe kita paspas ma-inlove, kita ang mugukod. Sige ta og chat, sige og text, sige og bisita. Kita ang ma-addict bay siya, dili. Pero, ayaw sa point na maka-feel siya na dili ka interesado. Ingna lang gud siya na busy ko gamay but I miss you so much. Sa behavioral psychology man gud, the more ta mag-effort for someone, the more ta ma-attach, the more ta ma-in love. Unya mo taas imong value, maka-feel siya na you are worth chasing. Mausay man na siya bay, ganahan jud siya makuha ka ba? Like all things in life, ang mga precious na butang lisod ginakabuton, so be that precious thing, papresyo gamay. Number 5, have no expectation or less expectation. The less mo ta ma-expect og mga butang, dili kay ta magunahuna sa future. For example, mag-expect ka na magkadayon gud mo, na siya na gud ang the one, siya na imong pakaslan, ikaw ang ma-obsess dili siya. Unya pag mag-expect ka og butang, ma-obsess ka niya, manggawas na to ang mga bati na traits, bay mga toxic na traits. For example, controlling na kayo ka or magselos na dayon ka kung naa siya uban. Pag diha pagay mo sa point ka ng dating pa, ka ganahan ka ma-addict pa siya nimo, have no expectations. In that way, malingaw ra mo sa present. Unya, dili ka mahadlok mawala siya. In a relationship man god, it takes time. Unya, kung ma-expect ka, unya, dili gyud para imo, masakit. Ang worst po na bay, if maklingi ka.
Unya kita, daghan kitang insecurities, ang jealousy, grabe kayo. Now, if ganahan jud kaniya, don't expect anything, but pag effort na ma-inlove gyud siya nimo, basin ko ta kang expectation, ikaw na nun ang ma-addict, dili siya. Kitay luoy bay. Kani siya na video bay, pareha atong igat-igat 101, how to make someone fall in love with you, kay dapat imong gamiton with caution. Kay luoy magud kayo sila, labi na gamitan nimo og psychological tricks. So, if imo silang gamitan ani, dapat ganahan jud ka, dili pa fall lang. Seryoso jud ka sa tao ba? Kay lisod kaayo ang paasahon, oy, nakasuway ba ako, dili pud lang limbay. Thanks for watching everyone. My name is Dong Pons and this is Choy Tabay.